Ngayon, ang nangyayari, sabi ng kuting, habang dumididi siya, yung nanay niya nakahiga. Sabi ng kuting. Istorya niya ang kuting. Chat. Muot na. Muot na. Muot bitaw, agad na ikuan. Bitanaw ka ito na. Na, wala. Humana to ang kuan. Di mas rabat siya ka ng kuan sa akin na kanang tudlo sa akin kanang kuting kay. Sige sa kan. Di di na kay nang Mudo kinday na. Mga kabisaya mong istoryahan kuan. Nagdidi yung ano kuting sa nanay niya. Tapos pinapanood ko, pinapanood namin. Ngayon ang nangyayari, sabi ng kuting, habang dumididi siya, yung nanay niya nakahiga. Sabi ng kuting. Istorya niya ang kuting. Chat. Sabi ng kuting habang nagdididi siya. Pero wa ba istorya ka ng kuting? Akin lang yun. Istorya kuting. Pero sa isip-isip lang namin, isip-isip ko lang yun. Parang mahalata na eh, nga, may plano sa kanang kuting nga kuan, nga to. Hindi, di siya siyang mama. Hindi, di na dyan, gibanta dyan na, kaya na dyan. Kaya na yun, hindi, di na, pangita na siya kanang atno sa siyang mama na. Kali nga mong ko makabantay Ah. dito. Maka nang arang gadun niya mo tingog ra ba. Nga lang. Sa anong atno kay kibitag-bit, ano? Ang kamot pud nakahawid nga. Ang isang kamot sa Tutud na kanang yun. kuting, kita naka, nga na sa didi na. Ugdong kong, Isang isang ina pag kay kanan habang nagdididi ang kanang nai kanang kuting. Isang ina kay nakatakdo ba naman ti isang TL, di isang gibitan nga na para makaigo ang kanang kuting. Sige sa dili. Takbo ba naman ti isang TL, di isang gibitan nga na para makaigo ako ng kuting. Sige sa Dili na ganahan pud kanang ina kay murag gilikan ti na. Sakit ang gud na. Sakitan mo na. Lagi. Di ang gud nga na. Ang iya. Grabe na sumpa. Isa naman kong inaingan na na, hinera. Diya magsusunod sa dili na siya. Basta nakita nakita. Kagi. Da. Tuod. Tuod na niya suso. Dang kuan. Ma, ma mo to itod kay para magawas ang gatas Gatas. siguro. Oh. Mm. Diyan bitad-bitad ang kanang utong. Na. Ato. Mara to. Lagi yung kampo. Ang panjo ni mo ka. Padung lumasod. Madyo kay, wala ni mo masud pagkaat sa ang panjo. Kisab-sab na nga na. Kaya mga magkit na ni at ngaw. O kanang ko. Kanang kuting. Diyan ida pong kamat kumpas. Habang nagsab-sab siya nga ng counter ang mama. Ah. Diyan si, si, kuan lagi si, si kanang Kai, si Kai Kuting pa. Si Ikso, lucky man si Ikso. Kaingon si isang isang inahan. Dili, dili, si Jack, bisag wa manggoy gatas. Diyan, tingog-tingog pa, basa na gud ang kanang susunod kanang. Makabali. As in, mga tawagan ni media mo gud kay video sa una giiris sa una. Makabaliw na. Basa na lagi ang balibo sa kanang isang kananay at nga ni Ikso. Makabaliw. Na may susupod ang mga lak nga iring. Diyan pag man, og didi pa sa kuting kahit lol, diyan mama naglap-lapan. Tilapan. Mailan na nilag na nihawid. Pati kanang Oo. iro na. Tilap-tilapan. Mabasa na ba na? Kuya na. Hani ka kita pinairing na. Sa may tangidya. Maglatag wala na. Eh. Ano magpakain mag ano magkain mo kita makamaho sila. Meow. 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 Nahan ang kanang kuting na. Nawa na isang anak isa napatay na ito. Katong na color, mura color ni EXO. Patay Ay, ito. ni kanang buki. Patay. Patay ito. Last Isa nang gibidaan gabi. Murag kaabuhon ang kulo na nahalong. Gitudloan na niya nga mamakal sa gabi, eh, di ba? Kisa. Naglabog tag basura. Oo. Isang anak ato Ato. namakal sa kuan. Ubos padung. Bakit bitaw? Anak siya magtutod. Tutod nila. Wala. Pila ka pud ka buwan sa mawa na pud nagatas nila na. Buras naman gugputo si Jang. Tiyan. Di ba yung anto ko tong iring natas tindahan? Buras na po dyan magdidi pag isa ka anak ni Jang ang puti. Nangan, nangan na katong iring sa tindahan. Pasko, ba sa katong na ko ano to, daga anak ko. Gimutaan mo ka to. Yuta, ani Ryan. Ha, ina man ko La, ni. ikrew dire. Ewan ko ni Rihanna. Be, tanggalan mo nga ng muta yung ano pusa. Eh, ayaw ko din. Kakadiri eh. Hapit na raw ito siya tanggalin anak. Yan. Diya, tara na, nidagan ko kay, diya ako na po diya ito. Isa, Ang isa, ang lisod og inga na pud yung hungit nimo ang isang Oo. imo Di, ta sa di iya. ante si Rihanna, isa. Sandali lang, te, punta ko kay kuya. Saan mo dadaling yung kuting sa kabila, te, patanggal ko kay kuya to. Ah, abot sa Totoo, tigas, to. kuya, tanggalan mo ng muta yung ano, kuting. Kamot, put. Ganahan Balik pud na ang sila. kuting. Balik na siya. Ako kasi, iaksin siya. Ikaw, luminis na yung pusa. So, tinanggal ni kuya. Kinamay niya. Opo, kinamay niya. Hindi nga, eh, ang ko. Gisapin na niya. Wala, Wala. gigi kamot. Diyan ako kasi siya, wala. Nagpunas lang. Di di ining magkaon. Mana karon. Ladyo lagi ka gamatoy ka na sa kamera. Sa di raman kitaan gyapon. Mana karon, og na mo'y iring. Kung gusto mo, kamutin ra rin dyan ang isang muta. Di di ko mo kamo. Di pa ko, ay, huwag ko, magali ko magpadog. Yun ang usa. Kaya ang mga balibo, magadanhana. Ang balibodan na kanang nay mosod sa mo na usa murag makahika Makahika, siguro na oo, ina na na. makahika, bitaw. Makahika. Magbara man na sa imong Kana di po tukoy, maglagas mo po na ilang balibo. pareha mong gud sa iring. Iring kay grabe nang balibo kay lupad-lupad bisag asa. Gaan ra man gud. Pero ganahan ko iring mo iro. Basta hinlo na. Maloy ba dya po ko dato nga katong iring nga Uy, mata isa. Na nauna ka kung yun sa kanang ano nawa naman diyang kalimutan. Siguro, gi, kuan ang gi, tusok, mga nabulang. Nawa itong kalimutan. Medyo kay buhi pa siya na. Oo, ah, mata raman po. Naitaas dyan ang kanabuhin ng iring. Ito man ka na kinabuhi. Mura to, Marta mga mga kabisaya. kabisaya. Welcome back sa among channel. I-subscribe naman dyan kung sinong makagusto. Pindutin ang isa to, notification. Ah, Subscribe. Diyan mag-like po mo sa maong video na mo kani. Ug ag uban pa ng mga video mga kabisaya ug pindutan to kato na ay bell button Pagtinganan. or bell notification para ma-update mo kung naa may mga bag-o nga upload nga Video. Pero ganahan po may mga kabisaya karon namin nakabalik og kuan chika-chika kay di mamumugtan-aw di pumumulahi. Oo. Hindi makumakawa gana ini kuan Bitaw. maghiman. Mo na nga sinaot nga suportahan mi ninyo mga kabisaya. Ora. About ra ko sa kanan ay kuting among igistoryahan. Pusa. Mag-iina ba? Dari man magpa magpa didi are sa gawas. Portahan. Kung Ay. sila ka na way tag-idya ba. Pusang gala lang yun kung saan nadapo. Nga dari sila na ana Ari man sila na mahilig kay mahilig may mga tag-og pagkaon. pagkaon. Anja di ni salbahe sa mga hayop. Oo. Yung buki kasi namo, wa na diha. Tinapon yata eh. Na. Giwa to si Buki namo. Pati bitaw na makita ninyo, mga kabisaya. Sa kauban ng ning mag-vlog to usahay na. Ipakita ra na si Buki. Tarang! Man si Buki, mga kabisaya. Ano to? Daghang salamat sa inyong pagtanaw sa among video. Bye-bye! Sunod naman, mga kabisaya. Sunod. Sunod na po. Paro paro chi. Paro paro chi. Hindi ko kayo. Oh.